Sa 12, unsa nga pizza 12 karon muna na? Oh, kaning bulan nga Enero. Unya, Sa 12. dayon sige. Pagkakuan, nagkuan siya dito sa balay. Pero nakakuan siya, nakabulit siya. Ana naka O nag-ana sa balkon. Bunit? Nakabulit na. oh. Kunya iyang kuan, ang iyang sulo, patig. Pero nagsigi-siba yung patig ba? Mm, Unya, ang iyang kuan naka-silver. Silver ug bakos. silver oo. Unya naa siya dala nga taas. Ang iyang style ito ana, Sundang armas. armas. Asa man siya nakakuan sa nakaakbo? Dito lagi sa balkon kay mo ni pirtahan ko, pirtahan sa bini. Ah, silingan nimo? O nakuha na sa akong gid balkon ginako. Ah, sa imo? Ya. Sa ako gid balkon. Gianaan gid ka? Oh, ana gid siya. Tapos nya Pagkuan ako nga ako nga liliong jud kay ako nga ilon. Mm. Kabulit man ko to bini ang kuan. oh. O kabulit man siya. Kaya ako mailang gid siya kay anak man. Mm. Dali kay naninggit naman akong anak, kung pagsingit sa akong anak gid. Loob siya gidagan siya dito sa lane. Mm. Mura itong na wala siya. Pagkabuntag, tuwa man itong mga kapgo, nga duha kabok, akong kay pa ang kuan likod sa akong balay, tanaw nila. Nang nagdesisyon sa lugar ka kuan sa kapgo, duha ka tawo. Oo. Kay naa may isa dito nga agi sa nagkulog kay kani mo ni birada sa imo niyo kung nabirani na sa imong balay. Oo. Nordain to nagubot-ubot naman. Mura dayon pagkuan. Karon dayon mo diay nakabalik ni karon nga sa akong anak. Daon sa may duda nimo ato. Wa mga kailaw unsa kay tuyo niya ato sa imo. Ambot lang kay Wag ka? ka sa ila lagi. Sabta ka kuan nga kanibang galakaw o kanibang kuan kay Lagi. Gabilibog lagi. Pero nganong kung kaning mga walhon ato, nganong ikaw ra man lugar puntirihon? Mo gani nagkalibog lagi ko Oo. kung unsa ni ka kuan ni kay posible sab nga kuan di sa ato pa murag naay kuan ba nga Ay personal gyud. di man sab ko kwartahan sab. Oo. Kay kwartahan pa ko mo na tumutoy nila isa. Pero sa imo na ibaw-an gyud. Di pa man siguro ka malimot. Wa kay kabangi dito. Wala man. Oo. Ang kuan raman sab ang mga iri-iriya raman. Area. Oh, Unsa man nga area imong isgutan? sa kanang mga yuta. Yuta Una, kami raman sab sa ako mga pagumangkon. o pagumangkon ra. Oh, lain. Ladi Okay. man sa mga lisod nga lugar ang ako pagumangkon muna sa ako. Oo. Mura ko lain. Okay. O kanadayon ang yuta di sa biri sa mga ruwa Mm. kanang ubos na ang ikon kay amo man. Mura, wa na gyud. So karon blind pa ka. Blind pa ka unsay O blind pa unsay karon ko. tuyo ana. O kay mo ay akong ga nitang karon kung Mm. kinsa gina kay kung kuan imbalan magina. Dahil takakuan kay naay detachment dito. Murag wala magyapon sa ilang kuan. Okay. So di ba imong bata gigapos, Oo. babae. Na imuha mangalan ang girason O nga ako lang ngalan. subot pasabot ikaw ang gipangita. O ako gid gipangita. Kay niingon man nga imong mama si Biloy, Binoy Mm. na so ikaw ang gipangita. Ako ang Oo. gipangita kay mo may pangutanan dito sa akong anak. Unsa kina nga area niyo ditay kanang Balungkot. Balungkot barangay ng Sulihon ba? Oo. Grabe sab ka. Sige lang. Atong kuanon pabuton imong bata niya tay ba? Mm. Oo.